Guys, natatalisod silang barbershop. So, kisay name mo kuya? Nardo, Nardo ng bata. ng Batak. O, i-shout out na tayo ng pamilyang ng Batak. Nagisuutan ako. Ay, umakauban ko yan sa uban mo. Hello guys, magandang buntag. This is Kuya Renz and welcome back to my channel. Guys, natadani sa San Pascual, Ubay, Bohol. Uh, um, Naka-remember mo sa kanang hinumdum sa saan naabot ang 20 pesos mo? Di ba yung hinumdum kay Corneto man to. Nandiyan kani ang is 50 pesos. So, karon guys, ari matadari sa San Pascual. Nandiyan karon gud usa kauban ako kauban. Grabe San Pascual. Mari sa Pascual guys. Nandiyan magpa-out ko ron. Magpagwapo ta ron og gamay kay. Kani ang buhok kay nagkurong-kurong naman nagkulong-kulong na sa kanya naka-decide ko nga magpa-out diri sa San Pascual da. Ikul ba? Igapoy ko guys kay nauwaw pud ko kay ang outfit ron mura numay so wa ko'y bako sa basa bug ang short. Grabe jud. Na basa ang short, duwe ko feeling confidence karon magpa-out unja. Kaya no choice man kung may sakyanan mo ng choice na ito nga musakay ko ang kuya. Not dari sa ilahang barbershop. Kaya napod sila customer karon duha ka buok. So ikatulog urok uwi tanawon. Murag duha sugay barbershop ani. So hindi na taon-taon ta musud silang barbershop datapad sa TGP diri sa San Pascual Bohol. Pagdapod sila dito dapit nga Imlulier. Ikapoy ko guys kay wako ga expect nga magpaspas dai punis kuya dai pun mag drive pod kay wako kalimot og bakos basa sa nina aga wako kabutang og kanang sunblock kay init pud bro na init ka jo pirting inita ka jo guys nakalimot og butang kay kanang atong naw nga daghang buho nakalimot ang butang sa to ang sunblock kay sumapagod tag samot. Atong balikon guys, na natada sa Pascual Bohol. Pero magpa-out tas Kuya Renz kay magpa. Gwapo po ta ginagmay kay basin dai pug na chicks mo labay og niyon. Uy, kagwapo ba adto? See. Unja ang i-decide karon is i-decide karon kanang magpa ani na siguro sigrid ang kuan pero mag depende sa barber kung asa jud ibutang nija. So tara guys, before ta musud ang ipakita ninyo ang view sa San Pascual. Guys, kaya kita mo ng view sa San Pascual unja katong area kato mao to ang isdaan o buwadan kana di makita kana mao to isdaan o buwadan unja kani mo ang Imlulier nga area to Palawan Pawn Shop dapit diri lang barber shop dapit so atong tan-aw usay hindot pag ilahang sud silang barber shop no ato pag ila pag ilahang mga barbero kung gwapo ba so tana guys musud na ta. Kung maghuwat guys, kaya pa may customer, maghuwat adari hindi. Lagi. Ay ta maghuwat kay kung para may barbero. So ara ko maghuwat maghuwat ko og tag. Kuan tawgon kay sinabi mga COVID. Nagang buhok guys, mura zuklot na Ko kabantay ko ni guys kung magugot. Gusto ko magpa-straight. Straight pero ko gilang kuan dari. Tapos sila mo pariban bitaw na. Anja gusto ko kanang ikuan color na lang ko guys. Ayan. Ana ilahang color is 200, ilahang shave is 30, ilang haircut is 50. Sana abot ang 50 mo sa haircut. Magpa-haircut si Kuya Renz guys kay grabing kuduta na ang buhok. Uy ginoo ko sabak ko dari guys. Sorry ka guys. Kay
na ko dapit sa highway go, dapit ang highway ang barbershop. Kana mo uban nga barbershop guys nga sudlonon. Hindi karon kana dapit sa highway, ha? Dapit ta sa highway road sa San Pascual. Para lagi. Diyaw sang paggulo guys, see you tato sa sulod kay nahuman nag isa ka her kanang isa ka customer sumusudo ko daod. Let's go. Guys, natatalisod silang barbershop. So, kisay name mo kuya? Nardo. Nardo Ng bata. ng Batak. O, i-shout out na tayo ng pamilyang ng Batak. Nagisuutan ako. Ay, kumakaban ko yung sa uban mo. Barbershop na sila kuya? Kasi, oo, sila. So, si kuya, sino ka rin? Model. Pangalan mo kuya? Nardo. Oh, si Kuya Nardo mo ay ato ang barber karon. So mag-start na ta kasi uta naman kuya puti. Sige, mag-start na ta. Mag-start na si Kuya ha.
guys, sa mga nakag-out. Ayan, dara. O, nagnaw ni Kuya Renz. Nagwapo na. Wala kong out guys. Marag, pilang kong minutes siguro. Marag 9 minutes na nahuman. Nandya. Labay na mga customer. Nandya. Nagbuhat mo sa ang kuya. Kay wapan si kuya ni abot. Magbuhat sa ako sa ang kuya. Kasi makuha na ako. Kay wapas kuya ni abot. Nandya. Maglingkod sa terari ang gusto guys, ang may picture ang mga barber area, pero na may mga busy man sila guys, manang wako ka picture nila kada mga customer ko dari Diya, sabta maghuwat ta sa ang kuya, mag shout out sa dari shout out ko sa ayan, sa pangalan sa barbershop. Shout out ko sa mga barbero, ayan. Kay karabi sila guys, bisin gamay ang sweldo pero nagtrabaho sila sa ilang pamilya. Driver daw. Diya. Diya taon-taon guys, diba mas ang kuya. Nah, binta harap kong naong guys na. Gwapo na po. So sorry guys, naputod na ako. Kaya na yung motor na nag-atang. Ag-atang na ko sa motor, naputod na ako. Kasi bisan taon-taon guys, mo pa ang kuya, musod ko balik sa barbershop, unda, mag-picture ko nila kay proud po ta sa mga barbero, bisan o gagmang sweldo, pero nagpadayon sila. Kaya kung may barbero guys, wapod, tayo mahimo, mama, uta. Yung ka bang customer guys? Kapay daghang customer, so di pa ta kasud, di pa ta kakuan, sa liot o picture. Kaya busy pa sila haircut. Oh, nagasa inita dari guys. Wa ko kabutang biyag sunblock, bisig itom. Tapos buhok patagnaw. Sayo pag inita, karabi. Napating inita dari guys. Unja guys, na ako ikuan. Diri sa San Pascual Bohol, mga alas 3 to 4 to 5, daghang tao diri. Pero karon nga gamera magtao kay init pa man. Init pa man kaadyo. Mga nang gamay pagtao. Sa mga alas 3, alas 4, alas 5 na daghan ang tao dani kay napoy mamaligya og mga daris ang kilid na ana mamaligya og sa mga milk tea unja ato sa una na mga balot, na mga karabang mga baligya jud silang pangdan bitaw. Unja ray nang hatol lamang ko guys oy. Aray katula naman. Kasi ini ta dari guys. So awas ang pagmun guys, abangan nato unsa sunod kay musud kung balik kay mag-picture taking tanila. So karon guys, dala ba abot na ko dari. Pati inita. Unja tad baligo ko kay nangato lang mura nagkaskaro. Ado. Tad maligo ko kay nangatol na dahag buhok na nahibilin. So kani ani ibuhat og balik kay basa pa man eh. Kani mga short basa pa man yung kisuot kanina. Ani iya balik kay lang na itom-itom. Unja maligo sa ko guys. Ayan na, kailis na ko guys na kani ang kisuot. Na maligo ko tod kay hagbalhibo. Diya si Ado ang batang buotan. Si Jara na hibiyan talaga. Hay sa igsuon ko na mo sa igsuon. Pino ko igsuon do? Bunso niya. Mara pinabuotan na Ay, buotan. Diyan karon guys, asa ni hi kay mga basa to yung ibang suot ng kanina. Pero wa ka bantay itong mga barbershop nga basa ang gisuot. Asa na yung hi balik diris ka waste. Init kaayo. So asang pagnon kay basig masipiar ta na may music dari So guys, nara manakang ligo. Fresh na kayo. So karon kay gay na ka ako kabutang og ngani. Ani o kabutang magbutang ko ron kay init kaadyo. Madaot na to ang magbutang ta karon. Suga mas music na. Si mo CPR ta ni ba? Bawa man gud na mo CPR. Karon guys, magbutang na ta. Ipakusgan pa jud. Ipakusgan pa jud kayo dahil ang CPR pa na. Kay butang na ni kay init kaayo. Kini butang 1 2 3 kay init kaadyo bisig maagtong nang masunog. Kay butang ni napusuga mo dis music. CPR ta ni.
Ito nagbutang guys para protekta sa init kay init ka adyo si nang sunog na ibutang ni ilahang BB cream SPF 45 sa Skin Perfection. Kaya ko ang gusugas music mo si PR ta. Nang gusugas music intent naman si PR ani guys. Pag ipugliog kay di ipugliog na ore puti na mura nag white lady. Pakipon ang liog para patas. La kusuga mas music. Tama si PR. Hanggang man ako butang guys, nja. I hope ug maora to nga unta na kanmo na refresh. I hope na enjoy mo sa ang vlog karon guys. Unja. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel para sunod na pag vlog na ma-notify mo nga nagsunod na akong next vlog. So, maraming to guys, salamat. Bye.